Nanang, tatang, yam amok tinubyok ni Soto. Soto, isuda dagiti dadakkel ko. Naimbag nga orasyon, nana, tata. Kastamat kan ka baraw. Nasaya at mat na nakapasyar ka dito'y nanumualugar kan balay may. Wala na, kayat kayo mat amam-amo ka ni tata. Kagaano nga ito'y nobya, Mia. Tagabangir a barangay, tatang. Anyat trabaho na nga eh. Driver, tatang. Ay, adalugan mo. Ay, awan tata. Makiman-manihwak lang iti pampasada a jeep. Ay, makiman-manihaw. Saan mo nga ron ang mabukudan tikitam nga agpaspasada? Adabos mo, akabingay mo. Uwan tata? Mala, mabit lang niya. Tay nakmang isaga na iti merienda, baro. Anya, madjinubyong ay. Makiman-manihulaan. Ay, huwag nga rod, tatang. Ngam kadagiti talo ang nagaram kanyak. Ni mo lang amin suto ti adda trabaho na. Tadagay jay duwang agpada kay istambay. Istambay da lang arodan na bisyo da pay. Ang mga nagrigat kantula, ang iti sidong na jaso, taw anak kao. Sa bagay, jak pa'y matkit ni makiasawa kan kwa na, tatang. Uwan, tanay. Narigat ti mailawlaw an anak kao. Laglagi pa, awan trabaho. Saan ka amak nang? Sa ka pala makiasawa iti pobray. Ay na, nakakaasikan tula ang anak kao. Uwan, tatang, amok day ta. Jakmat kaya tagrigat itag nanayon Sakit inaklon mo na dyan alalakay. Saan ba tabak nang? Nasingput-mut nga min, tatang. Kan madlaw ang nagagat. Oray man gagat na amin agagay. No, padamot na marigrigat kan makipurpur diya laang. Awan serbi na Ado mo't tinagagat ni ti lugar tayaw. Hanggang isulat tamot ti panagbiag na. Kasla kanyak. Nagagatak mo't ti kunak. Inal daw at trabaho. Hanggang santay mo't lata abimak nang. Iso ano kaya't mao ti saan tong agrigat. Pilyam ti pakiasawaham. Di kag dardara sudos ang makiasawa iti pada marigrigat. Taawan na pinta sa masakbayam nita. O niya, sumurot ka kanya ka mapanagbiyahe, Mia? Kauwan na, Soto. Awan matlat araramidok dito balay. Alang aron, agrobot ka, antay kuyog ka. Sikati para sukli ti pasahero. Ay, kauwan na. Day talagayam. Mabitla nga ron tagpalasak, Soto. Nay, ada matlitsong manaw. Nangalaam di tabakat. Insang putmat ni Mia. Ginatang kano dyan nubyo na. Simurot ngamin kankwa na nagpasada. Ay, inggatang nangarudan at ay boundary na nagpasada. Awan ninyawid nan Adamot siguro. Pakitang gilas mat na dyan lalaki. Ura awan samot ti paggatang na kati karkarigatan na. Takayat na ti agpa-impress. Apay aya akas lakagurguram jay nubyo ti anak ta. Ay, jak kursunada na jay. Oray kumaan ulugan na jay paspasada na tamabalbalin pa eh. Hanggang makipaspasada mo't laang. Nung nakapsot ti biyahe, di awan kita na. Sana bali basta nagagat kan nasingput. Ay, oray sana nasingput nitaan, basta ano ti kwartana. Tinapatag, adaw ti kwartana, nga oray agsiksik kawil tulaang. Dito iti balay Mia. Ala, sumrakan. Ha? Dahito iti balayo, Soto? Uy, alakit din, sumrakan. Pasensya ka na. Basit lang to'y balay may. Asino ti kadwam dito ingay? Lagi ti dadakkel ko. Kan ti kabsat ko, kan ti pamilya na. Ni, imbag man tao man ay kayo dito, Soto? Yan, anay min ti bagbagi mi dito eh. Awan nga min balay ti kabsat ko. Isa makipagnanaad da dito balay. Ay, kasta aya. Narigat ti panagbiag mi, Mia. Pasensya kan, ta saan kami abak nang.
Ay, awan problema. Ako, uray agawid ak mo lang dagos gayam, tanda gayam maramida kiji balay suto. Ne, kunak man namang rabi ka pa dito eh. Sanan, inton maminsan laangan. Itulod na kung tagawid ako. No kasano ti kinapobre tayo. Napupobre mamagaya man da suto nana. Ha, apay anak ko nam ti kasta anak ko. Wala, tabas-basit mo di balay dangam ti balay tayo. Kat ti division ti kwarto da ka kurtina laang. Kan nagbasit lang arudan di balay da, nagaduda pa yung agigyan. Ha? Ay, imbis amang rabi ako may di balay da, saanan ta naglipit mo di kusina da. Saan nakakomportable? Katanya nga road, talaga kasta. Aw-awatim latan tauray mo da tayo. Nakurapay tayo laang anak ko. Ay, wan matkit di Ngam, tasla nagrigat ti maikamang itipada marigrigat nanang. Ha? Tapay mo. Nasing laki di. No awan bisyo na, kan naparabor, kan nasaya at ti pamilyada, awan problema iti dayta. Nasaya at matkit ti pamilya na kanyak nanang. Madlaw an nasingpet dangam. Oray nasingpet da no tong palbiag tumot ti panagrigrigat ko. Awan serbina. Kat agtinulong kayo nga agtrabaho no bilang da kayon to ti agkagasat anak ko. Ay, makitan to no kasano. Ay ayatam tinobyo mo no saan. Ay ayatak makidi angam. Jengarod istado ti panagbiag da tagbalbalin alapod nanang. Medyo alanganan ak no daduma. Mas agari ti panunot ko ngam ti pusok no maminsan. Anya? Napanalmanan jay anak mau bakit? Dinagasmat manan jay nobyo na. Inkuyog namanan ang nagpasada. Inton kuan nasikugan. Katagkasarda ko mga minan madlaw mo't anasingpot jay nobyo na. Anyat amam no agin sisingpot laan. Kung naanangamin na 50-50 ti panagayat na iti dahi di alalakay. Hangam sumursurot mo't latang amin kan kuana. Diyak korsonada na diya para kan kuana. No siya, kaya't ko tanadayaw abaro. Basta makita na agmanaw, kan nakaisam lata. Naglakatag pamarang. Siyempre, agin sisingput paimot ita, tadamdamo na pailaang. Hangam no agasawa ng taon, awanan. Rumwar taon, tipod no aburik na. Kunang tikasta tamadlaw adi mo kayat day di alalaki, para iti anak ta. Pasig ang negatibo ti maibaga, may papankan kwa na. Anyat aramidan ta dito'y soto. Pasok katak tipilid to'y lugan niya. Oh, pare Soto, kumusta? Ayos lat na pare. Agsukatak man iti pilid. O wala. Adamat na pintas adayaga kaduam. Ay, wan pare. Ni Mia, nobya. Ay, nakatsamba ka pare. Nakajakpat ka. Wala pare. Hindi ka pala pagtugawan tinobya mi jay pare. Adda tugawi dya unag. Agyaman ak pare. Wala Mia. Umay kata agtugaw ka ijay. Pangur-urayan tayo ti pasok kata kapilid. Kan inakpid kumatang iti danom di tabangir ng store. Nagkasat matan ni Soto. Takaskin ka tinagbalin ang nobya na, ading. Aywan, siya kayam ni Manuel. Di akin kukway, iti pagtagilakwan ni ti pilid. Isyak mo't ni Mia, sir. Ano kasta? Kukwam day ito pagtagilakwan? Saan ka la trabahador dito'y? Kukwak na ito'y. Saan na madlaw asak ti busda dito'y, ta simpli aklang amin ngagkawkawas. Saan na madlawan niya, ta saan ak ngamin na palangguad. Wen nga rod, ti amok ka trabahador ka dito'y. Ngamsi ka magayam takin kukwa. Aywan,
Mabali na maalat ti cellphone number mo. Ha? Di ka madanagan. Kaya't kula ti makipagayam ken ka. Tanuan na kaya't ko adamagan ka ni Pare Soto. Kaya't jak makontak. Sika ti kontakek, ading. Sige awan problema, sir. Di nakawagan iti sir. Ta sanak ngagpapabigbig, ading. Mang Manuel ko namlatan kanyak. Di mo ko manibagbag ka ni Pare Soto. Ngaintan mo ti number mo kanyak, wen? Tamangan no sa bali ti panunutin na. Wala, Mang Manuel. Day talatan cellphone mo ti sangsang wamiya. Di ka pa'y makadalos dito'y balayan. Gapo iti kasi cellphone mo. Nagrugit manan to'y balayan. Di kay ka di madanagan. Tano bumaknangak kaya lang kay iti katulong nyo dito'y balay. Tapno saan yun na problema ang tinarugit a balay. Idisuman pa'y nga minta cellphone mo, Mia. Tagdalos ka man mat. Di ka pa'y makaluton. Sige tagdigos akon. Adda papanak nanang. Papanamanan. Adda saraka katao. Sa dino tinapanan ni Mia, nana? Nay, kunak man no si katikadwana, wano kasinarak na. Ha? Saan, nana? Diyak nga rin makontak ti cellphone na. Isang imaya ko ni ti balayo. Anya, ay awagam laangan baraw. Tanay, awan lud ko apangawag ko kankwana. Naka-off ti cellphone na, nana. Diyak makontak. Pagyaman na, tadinak pinaay ti awis ko kan kamiya. Jak namin kaya't agumura ka kanyak, Manuel. Pagyaman nak, dinak pinarigat. Inaklon na kadagos. Sorry no inarem ka nga oray amok anobya na ka ni Soto. Okay lang, taalanganan nakmulakan kwa na, Manuel. 50-50 lang ti panagayat ko kan kwa na. Ha? Talaga? Wen, ay, pudno nga damot panagayat ko kan kwa na nga sikat kayat ko apakiasawaan, Manuel. Oh, naggasatakmatan. Ngamin, siya kayam ti kayat mo apakiasawaan. Sige nga ron, ta ikasarakan iti kabita na panawan. Ngamne, kasaritam to pa yan na imbag ni Soto. Makisina ka ana imbag ken kuana. Ne, apay nga yasina matan ti ibagbagam Mia. Anyat nagbasolaken ka. Apay yasina anak. Awan basol mo, Soto. Basta nagbaawan ti panagayat ko kan ka. Sorry talaga. Narigat mo't ano pilitak ti bagik amangayat kan ka. Ta sigurado asaan tantumot laan naragsak no kasta. Di na kumamat sinaan. Ay ayatan ka, amom day ta. Di mo't adan plano tangagkalay sa. Apama na makaurnungak, ikasar ka adagusan. Lipatan mo day ta aplano, Soto. Basta kayat kunti makisinakan ka. Kat pangaasim di na kung dagulitan. Tad-adda gumurakan ka. Kagurgurak ti madagdagulit. Mia. Tatang, nanang, iso ni Manuel, nobyo. Ha? Nay, kasinsina yung di kalman ka ni Soto. Ada-adagos kasukat nan, anak ka. Kawan Di kay ka di madanagan, taadayo anasay-saya at ni Manuel ngam ni Soto. Pudno medyo laklakay, ngam napimpintas mo ti panagbiag na. Anak ko. Isugayam takin kuko iti pagtagilakwan iti pilpilit ije sentro, nanang, tatang. Dakkel je pwesto na ijay. Uwe, nana, tata. Ang saan ko ngay palpalastog na ita? Napakumbabak ngamin. Sa anak apalangguan. Kas makita yung met, simple lang di panagbadbadok. Mga manumot nga iti kita di negosyo, iti may sangal daw, sir. Ay, nawadwad mo daw. Ang saan na masapol ngay bagak. Ta jak kayat agpalpalangguad kunak manen. Anyamat day tadamdamagamot lakay. Nana, tata,
Kaya't kon ngay kasar ni Mia. Apay, sigurado ka makiasawa kan kuana anak ka. Wala nanang. Ni Manuel ti kayat ko apakikalaysaan. Awan amo ka nagpasulak iti anak yun, nana. Apay anarambit na tikastoy kanya. Ala, pasensya kan baro. Nga masapul nga awatem tigasat mo. Tani, makikalay samot ten iti sa balay. Nadala ko makarbengak nga agdarom aramidag. Ngam awan mo't ngamin, nana. Ala, panunutom laengen asaan ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa, Soto. Agawidem laytan. Aklonan na tigasat na Tadi dangarod kaya tang. Ipilit na katibagi na iti anak tan. Nana, agawid ak nga rodan. Sana bale, tanapanak ni kakon ti kinapudno. Naamwa akong tirason no apay asinina anak. Gapo siguro tanabakbak ng Radya Manuel ngam siyak. Nakurapayak lang amin, nana. Nay, anya day tabilbila nga makwartaso to. Nakita'y nabayagan nga inur-urnong ko, nanang. Bilangak man no umanay matla pagpuunak nga agnegosyo. Agnegosyo? Wan, nanang. Ado ti mabalin na rugyan ang negosyo. Basta ada kwarta ang maaramat. Ay kaun nasaya at dayta na panunot mo anak ko. Ada magkayam urnong mo. Induldulin ko na gito tausaran mi kung maapagkasar ka ni Mia. Ngam kasjay mo't nang tinapasamak. Nala, aklo namlatan tigasat mo anak ko. Di mo na ayayon tabagim. Tapno saan ka marigatan nga ag-move on. Kwarta mamot Manuel. Adala ko magatanga. Anyat gatangam, tasakong timang gatang. Anyamot tan. Manipod nagasawa ta, dinakpainig ka na pulos iti kwarta. Sana balya, libre matikan kanam di balay. Libre amin. Unang matipid mo't timakan. Kan man manungag si data iti naimas. Talaga kasta, talay. Adukad nga ron, tibibiyagak di balay. Apay nga minapatidag iti kakabsat kan kakaanak ka madada ditoy. Isuda mo't ti mas prioridad mo ngam siyak nga asawam. Ano kipagpagata asawam, manong? No adda reklamo na, papanawo mo dito'y balay. Nala, di kayo nagapa. Ala, mabana ko nito ang tinegosyo tanay, aldawan. Umayak mo't Manuel. Diyak kaya tagbati dito'y balay. May stress aklaang dito'y. Oy, pare Soto! Kumusta? Long time no see, Wan pare, tanay. Bisya kiti kalabas sa taw-tawen. Umayak man agpasok at itipilit tilugan ko. Lukan mo na ito'y. Wow! Nagpintas, Agyamanak pare. Manuel, ikanak man iti paggatang ko iti meryen. Ni, Soto! Wan Mia, kumusta kayon ngay? Ay, kastoy saan nga okay? Ayos na ayos pare. Naragsak kami iti asawak. Ket ulitek tiyagkid daw iti pasensya. Gapo iti napasamak iti kalabas. Amo ka nasakit tinakam mo kada kami. Nangro na kanyak. Nalipata ko na dya pare. Nakamubunak mo ten. Saan nagpakita ka na kayo no nasakit pala tinakam ko. No kasta? Kanayon niyo ang makita ni Soto, nanang? Nanak ko. Napintasan ti biyag na. Ado kanumutan ti siyap na ijay sentro. Damag ko anang rugi iti basitla negosyo. Aging gaan na padakil na. Kat mayatan ti biyag na. Anya? Imbagpay ka day dya tao. Nay, apay akasta ti saom. Ay, sana ka naragsakitidan na ni Manuel, nanang. Kunakno na nama ay tibiyag ko ijay. Ngam saan matgayam. Anya? Kasano? Nagadumot ti bibiyagan na.
Iso matipid ti makan. Kandi nakpay pagigaman iti kwarta. Ay katano ta iso ka nga ron ti pinilim. Ti importante, saan nakaakab-kabila na nakaw. Ay, saan matkit ding, jay kinaimot na ti jak maanusan no daduma nanang. Kuripot na talaga. Kunaklan o asino ta kinlugan iti agpasukat iti pilid, si Kamagayam Soto. Wan niya. Awan nila kay mo? At day tayo nga madala na pananabiit. Apay sa bali magmanan tulugan mon. Sino katakon di sigon? Ta nag-upgrade ak. Ay, imbag ka pa'y Soto. Agsusukat tilugan mo. Ngamda kami, awan pa'y lugan mi uray tay lalakaan lako ma. Ha? Ne, apay nga ikat bak ng samat ti asawam. Anya bak na? Nagado ti bibiyagan na kakabsat kang kakaanakan na. Nagadungag pa'y sulako mi apilpilit ditoy. Nga mamamalugam me. Ha? Sayang nga ron. Ay, agbabawi ka nakikalay sa ni Manuel Soto. Ha? Ne, agsensinyasan tinang sukat iti pilid. Agbayad akon, tamapan akon, Mia. Sige Kat agyaman kami manan, Soto. Tintay drama itakat manipod, ganipagayam tayo Zeni. Sana pudpud no anagat. Kastiman ti surat ni pagayam Zeni. Dear manang biyanang, adda na'y lepas ko a kurso. Nakapasaak pa'y iti board exam. Ngam si madutak nga agaplay iti trabaho. Gaputa pasig a big time, dagiti na boyfriend ko. Tauray saan na gwapo, basta ado ti kwartana, awan ti palabsag. Rugyak nga ron, ti agsalaysay. Nagpintas mo ta cellphone mo, Zeni? Kat syempre into jay nobyo. Tay baro amo dalday na. Kun ninginaan day na. Sagmamanungay day ta. Basta. Adu aribo ti bayad na. Apay, gatangam? Di ka nagarapaap tawan mo't pagbayad mo, Inga. Kaya't kumitla ama-amuan. Ano sagmamano? Ay, nasaan na masapol. Tama nga no nakarkaro. Amatay ka iti apal no mamuam. Anya? Sige, panawan ka pa tanay. Agur-ura dyan, nobyo. Agkita kami ngamin ita. Aw! At piti kwartam sinay hanay. Thank you manan, my honey. Ay na, iso alam na lab ka kat nga uray pangit ka. Tasan ka na imot. Ay, gapaw tayo ayatin ka, nay. Nakangkaro pa iti panagayat ko kay ka, Orly, my honey. Lab na lab ka mat nga uray pangit ka. Ay, agyaman na ka. Angin, mabaling ka di mo sang kaibalikas dita. Pangit, tanagalas adenggan, may lam. Ay, sorry O sige, saan ka nga uyawan? Ibagbagak lang tagpaiso. Ay, kay, isa dino pa iti kaya mo ang papanan. Ay, nabanog ako nagpaspasyar, honey. Agawid tansan. Okay raw. Itulog ka di balayaw. Sinay, imawag jay kapsat mo ijay abraw. Damdamagan na no nairugi mo nga inlakad dagiti papilis mo para abroad. Ay, ibagayo ta saan pa'y lang, nanang. Hindi pa'y lang amayin nga magpag-anakin ka nga asikasuo mo dagiti papilis mo. Ngam di ka matagkirain. Ay na, nagrigat taga-prod. Ay di ka katagyaman, taadda jay kapsat mo amang tulungkan ka. Di mo mat nga rod ipakat kinadalmaw. Nakaturpos kay ti kulihaw. Nakapasa ka pa'y iti board exam. Ngam di mo mat i-apply. Sayang tinadalmaw, Sinay. Agtrabaho akto ka di. Saan pa'y nga ita? Ubingak pa'y mat. Ay nanakaw, nagpardas ti panaglabas dal daw. Amangan no agbalaw kan taon, ngam bakit kagaya man. Kat di ka pa'y naka-apply iti trabaho. Sayang ti kwarta abinusbus mo anagadal. Nanang, saan nyo na problema ti panagtrabaho? Saan dak nga obligaan nga agtrabaho? Ta obligasyon nyo kas naganak ti mang paadal kanyak. Tanak dak. Ha?
Ay, baribar ti panagsungsungbat di anak mo no kas jay ang mabagpagaan. Ay na, anak mo na jay bakay. Iso nga ano samte ugali na. Wan, ngam di na kayat ti pakuriktar. No anya ti amuna, isaw ti sursurutan na. Talaga kasta ha? Mapilit mo nga raw no talaga adi na kayat nagtrabaho. Wala, ngam sayang jay nadal na. Ay saan ta ubing paay? Awan pa'y siguro timod na ngagtrabaho Kat pa'y sa ure awan trabaho na ta dami ta kwarta na. Kwarta ti nubyo na takasanaw, mahilig itibak ng anubyaw, tapno adda pagkwartaan na. Unay katikas ta pa nagsasaumon pilit. Anak ta ni Sinay. Iso arumbang la soportaran ta iti amin naganwat na. Nga oray maday kar aramidan na. Anya ati madingar aramidin na ya. Di pa nakirelasyon na iti saan agwapaw. Iso nga rumit ay ayatin na. Ay ayatin nga. Saan na nga ay ayatin day jay? Kaya kwarta na tinayat na. Biyana! Nakapimpintas di anak ta. Imposible nga agayat iti kaskin ni Urlay. Ay na, ano tikas tabakay. Apay? Nagitila na pintas ken guwapo ayat at nakarmangan na nga agayat. Uray mo't nagitiawan itsura na. Pagkukwartaan na laday jay alalakay. Kasmatla iti mo na anubyo na idi Lakay abak nang. Ngam idi na ibus ti kwarta jay lakay anubyo na. Sininaan nan. Iso nga amu konti style jay anak ta. Nagswildo kan, Orly? Sampay nga raw, my love. Intun Lunes pa'y laan. Anya mo, daytan? Kanayon ang madili ti swildoyo. Ha? Di ka pa'y laumikat, ijay. Umakar ka laangin iti sa bala kumpanya pagtrabahwam. Ay na, napintas ti saad ko iti kumpanyang ayang kaw. Sayang no panawa. Kakaiso na ang imatuswil daw. Winangam magkaradilay mati swildoyo. Asino mati sana masuron di tangay. Apay, ada pangaramata mi ti kwarta. Kada kanayon nga da. Sapay ada kayat ko agatangan. Andan nyo arrival ala ko di gayam ko abagkan sapatos. Kayat ko dagi chay, mayat ta original. Ay, kagatangan ta, alam. Ha? Ada kwartam di taaya? Mangirwar tayo di bangkaw. Ha? No kasta, ada pa'y kwartam di bangko? Manungay. Basta day dulduling ko, ha? Kapag balay tanto mag-asawa, ha? Ay, o sige nga Rod, inta mangirwar iti kwarta. Tapno manggatang tanti kayat ko. Nakaap-apal kasi ni. Manipod adda boyfriend mo. Magatang mo amin na kayat mo. Kas ina, baro manon tabagkan sapatos mo. Ay na, anyat serbiti kinaseksikan kinapintas ko ngay. Nujak aramatan ti utek ko. Ha? Iso asi kaingga, usaram mo ta utek mo. Adamay tsuram. Jay big time ti pilyam. Ananwam ti gwapo na wam makwartana. Uray la kay wano pangit ditan. Basta da kwartana mayatan. Sene? Practical ti biag itan ingga. Kitaan na ka. Uray saan na ngagtrabaho dala ta kwarta. Tangamen, us-usarak ti panunot ko. Uray saan mo ngay ayatan. Basta big time sige kiti. Nukas na. Di mo ay ayatan ni Orly a boyfriend mo, Sene? Ay ayatag mo. Ano da kwartana? Ang amnawan maitad na kagurgurak. Anya! Ingat, Uncle! Inga! Asino jakin lugan iti daychay? Nagpintas mga luganan. Nagdakkel ka nagsilap. Ay kwa, lugan ni Uncle ko. Ha? Ni... Jaklem pagarup nga dagayam uncle mo big time. Kadwan nagkapoy di abroad. Balikbayan. Barawan no balaw? Kwa? Balo, Sene. Ah? Talaga? Ay, anya trabaho na ngay? Pensyonado na. Kastaya? Ay, sayang. Jak na sangbot. Di kam nagamam mo. Pimanaw matan. Agsublin tumanen inton bigat. Kapsat ni tatang mo, ano ni nanang mo? Kwa, kabsat ni nanang ko, Sene. Ah, kasta gayam. Ay, wan,
Di kan samo nagawawi. Dani jay lugar yo Inga. Jak masango. Makumikumak iti trabaho. Agawi dak tong makaurno nga, Sene. Mapmapanmat ngamin iti abang ko ti masuswel daw. Nagnina mo ngamin ti abang mo dito Kung nagalas mo ti balay pag nanagdam. Ha? Awan mat ngamin ti masapulak analaka. Dayto yan ti kalakaan a boarding house, Sene. Mabigbig ko day siya anugan na. Taylugan niya Uncle ni Inga day ta nagsardang iti batog ti boarding house na. Ay man, asit ka man kide. Excuse me, sir. Sika di Uncle ni Inga? Ha? Ay, naibaga na ngamin kanya kidikalman nga Uncle nakakano. Pudno? Uwan na. Apay ka di. Ay, awan, kaya't ko lati makiamamukan ka, sir. Ay, siya gayam ni Zenny, gayam ni Inga. Nice meeting you, Zenny. Mabalinti umay dita boarding house ni Inga, sir. Umayak kumamo makisi istorya kada kayo. Sige. Umay ka. Sene, rumor kami kini Uncle ko. Uray agawid ka kahit. Inga. No kaya't napay ti makisarsarita ka na. Inton maminsan ang tiro warta. Winmat ngamin, Inga. Anya ka mat. Kaya't kung aron mo ti makisiningad kanya Uncle mo. Ha? Saan ka di, tata? Wan. Day talaga yan. No problem. Man nakigayo makmat ka. Ala, nagmisuot mo tinapimanaw ti gayam ko. Ay, awatam latan ti ka nagarsen. Mabalin nga bihin ka di na kayat amakiin na yatak. Kagura na no makisiningdag iti chicks. Anya? Patpatger na nga bihin ti ka nakak. So, medyo agimon no kwa. Siyak lang kami ti close nga uncle na. Kastagayam. Tata, anda ka din nobya yo? Ha? Ay, kwa. Awan pa'y, aksap-sapulak nga ro. Ha? Ala, eksakto. Agpadata. Agsapsapulak mo ti true love. Ha? Hay, awan ka di pa'y nubyom. Adangam i-break ko nubiga. Tadyak ay ayatan. Jak kayatan ti ubing anobyo. Lakay ti kayat ko itan. Da sigurado adinak to isukat. Ha? Sini, no kayat mo, agsarat ta itirwar, tayo dyan ti pagsaritaan ta. Ha? Agpaiso? O sige, kayat ko. Anya nga oras, ita ka din? Nagkapwam sinay, parbangunan Inawagak ni Urli itay, ngam ko na namatasan kayo anag kuya. Sinina akong day dyan lalaki. Nay, apay ngay, nagapa kayaw? Narigat mo tanong pampamarangak lata na kanayon. Diyak ay ayatan day dyan. Sa bali itan tay ayatek. Anya, no kasta nakasapol ka manan iti sa bali aboy friend mau. Talaga kasta, balasang akmot. Anda karbangak nga agpili no asino ti kayat ko apakiboyprenan. Kan at least, sininaakpay ngay muna ni Orly sa akto na kiboyfriend manan iti sa bali. Ay, anyan anak ko. Naimbag nga oras niyo, tata. Nay, apay nga ngagsangsangit ka dito balay, Orlay. Maya ko magpatulong ka na kayo. Ngaming kasi nana ni Silay. Ama mo ka nagpasulag ang kana. Hintag ko maami kaya. Ay, ipag-asim barok. No, niya ti pangadeng ti anak ko ako, respetuam mga mintiam mo ka nagkurangag, wano nagpasulag. Kalamilat ng imbrinak. Ay, kaya namat siguron ati maki-boyfriend iti gwapo. No, taraon kumabarok. Nauman iti tinunaw. Kaya namatay sinigang awan o adubaw. Ay, barok.
Pasensya ka na. Ngam diya mabalin na kontrain ti desisyon ti anak may. Iso nga awatam ko matigasat mo kan kuana. Kasimot ni Urli ano kasta lakay. Awatan na tigasat na. Talaga kasta ni Ayat. Ay kunada nga rodain. Awan ti forever. Nauma siguro dyan nagtay tinalaan. Kaya namatay gwapo Gwapo jay boyfriend na nga uray lumakay. Ti ko namkit day nabakbak ng siguro day jay alakay ngam ni Urlay. Iso nga insukat nan adagaw si jay nobyo na. Wais ki di dyan nagta. Bilibak iti kinawais na. Kastay ati babae. Amo na nga usarin ti panunod na. Di na pailam amo day jay alakay ngam nakirelasyon na dago saan. Agam amudan tao, kabayatan ti panagnobyo na. Ngam apay nga taakas jay. Binilin na tamot jay anak ta. Adita ka no ibagbaga iti uray asinaw ti may papan iti relasyon day ti dayala kay. Kang runaan ka na adita ibagbaga kiniing ka. Kaya nangagmumu jay imbaga na kadata. Saan ka no akayat ni Inga ama kinobya jay ulitag na. Kanakan na lang mo't ni Inga. Apay nga'y aparitan na ama kinobya ni Carlito. Kumaano anak na? Basta tumpalan talatan timbaga dyan anak ta. Di mon pakibyangan da kita. Lita kay pag-asay niya. Di mo ipagbaga ka ni Inga, di mo ipapan ka na ta. Ta sigurado alam dan na ta. Apay ngamin adina kayat na makinobya ka. Kun may saka nakamlaang mo't. Awan karbangan na amang lapod kun kay ti kayat mo nga aramidon. Very close ngamin kanya dahil jaya ka anak ka. Takasla anak ko na. Sige, tumpalag amin ni ibagan. Aywan, aghahangmat ng ti cellphone ko. Gumatang tayo ti pa. Kanya cellphone ti kayat mo. Ibagam tagatangag. Oray nangina? Wan, basta ka balak langit di. Ayayatan ka sa ini. Amin agad naman. Ibay ko. Basta ikanin at dinakto sinaan. Wan, promise. Saan to ang mapasamang tayo ka? Sikan ti final. Sikan ti pakiasawaak. Ti pakikasarak. Kaano aya nga ikasarnak? Ha? Ay, huwa. Inton umayatawan sa hindi. Tabisi akpay lakadag ito. No kasta, napaniijay mo ni Seni, nana? Wan, Inga. Ijay magtimbaga na papanan na. Adda ka din napatag nga ibagam kwa na balasang kaw. Kwa? Adda, nana. Ngam agsubli aktulaangan. Kat agyaman na. Ada, nabayad akong ti cellphone mo, Zeni. Ay na, agyaman akmanan Carlito, honey. Ay na, arakupan ka man nga ka ni di ba? Awan babay niyo. Ha? Inga, kakanakan. Ginakawagan iti kaanakan. Ha? Tasaan apod na dayta. Aga-agaw ka itinobyo, Seni. Anya anobyo nga ibagpagamat? Mabainak nga agiskandalo dito mol. Iso ayak kayat apig sa antiboses ko. Agsinatan, Carlito. Ha? Sus. Carlito, anya ti kaya tasawan dahi to eh? Sorry, ang puno ti paganing ka. Saan ko akanakan? Nudigat at relasyon ni. Anya? Ang di ka manalagan, tas sikat ti pilya ka. Patsya ka din akong kayat ni Inga. Iso nga ituloy tan tinarukyan ta. Nakasaritak ni Inga agayam mo. Sakbay ang nagawid ijay lugar da sinay. Inagaw mo ka na, tinubyo na. Ay, saan man nga gararamid iti sa uday dya babae? Dahil din niyam amuna ni Carlito kanya. Imbaga ng uncle na. Di na imbaga nobyo na. Basol ko nga ron. Basol na ata di na imbaga dagpayso. Kat apay, di ka agbalaw no apay ngayon limod na anubyo na day dya alakay. Ha? Apay ang masapol nga ilimod na anubyo na day jay no awan problema.
Di kay maawatan. Amangan mo't no adda ilimlimod da dyan alakay. Taapay nga inlimod da ti relasyon da kininga. Ha? Di ka madanagan. Taurean niya't mapaspasamak. Di kanto sinaan, Carlito. Sapay ko mga ron, Zeni. Ikari nga ipay ko amin nakitawam kanya. Agyamanak. Ay, agkasar talangan. Tapno amanan di problema. Desidido ako na makiasawa kan ka. Agyaman na. Agam sampay nga ita. Tinasayat, santa pa'y lapagsarita at ti may papaniti da itabanag. Mga takit din, tanay lumami. Ulat po, Paikay! Sa bali man ng di babaeng Carlito! Ha? Sino di tapagat? Ay, kuwa! Mapanakon! Ha! Di ka tumaray, Carlito! Ha! Carlito, mabitlang! Urayan na! Garanggan dyan ka, babae! Hindi ka tinaputan! Sumapol kay Tibaro! Saan ka't daanan ni dasawa ka anak? Tsaka mo nga dasawa na! Imbaga naman kami na may sanabalo! Kat! Namati ka mat! Anay ko! Balagan ka! Sinamon dasawak no di mo kaya't nga dadaka sa mapasamag ka! Uwan na na! Sinagod di asawa! Kasta unayakigtot ko iti daydagundaway manang biyanan. Impagat-pagat nak nga rod ti bakat nga asawa ni Carlito. Kat na ibabainak iti husto. Iso matlagayam nga inlimod ti gayam ko ti kadat relasyon da ken ni Carlito. Tasan mo't gaya mapudno abalo. Nabayag mata na saan kami nakikita ken ni Inga gayam ko. Tasaan na nagsubli iti lugar mi. Gapoy ti day dyan napasamak. Nagpatulong ako ni ti kapsat ko kat nagabrodak matan. Kat adak payla dito abroad nga aging gaita. Alakastan, to'y pagayam mo, Zeni. Nala pagayam, Zeni, sa bali man na leksyon, tinaipaay dito kapadasam. Sana nasaya at timanggundaway iti padatao. Tasigurado, ladingit, pan na kay babaen, kan malas, ti apitem to. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Zeni. Dito'y darama tayo. Manang Biana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose pare ti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagnina iti tunggal maysa. Nagapok ka ni pagayam tayo ateryo, tintay drama ita, sana putpunno anagan. Kasto'y manti ko na ni pagayam teryo. Dir man ang biyanang, ada ka kay suna nga anak mi iti asawa. Nga iso ti pa kay sentruan ti istorya agkan ka. Mahilig nga regalo ti anak ko. No ada kursunada na lalaki, regregalwan na. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Susi mo, ato'y inyagan ka iti meriendam. Isardeng mo pa iti agwashing. Ha? Ay, alam mam Lirma. Sika ati pagserbiak ko ma. Saan asika ti mang serbi kanyak ta driver da laeng. Mabalin ka di, Susi mo. Lerma ko malatan. Ikatamang ti ma'am nga awag mo kanyak. Respeto day takang ka, Ma'am Lirma. Basta ikatam ti ma'am nga awag mo kanyak. Lerma ko namlatan, please. Sige, Lirma. Isardang mo pa iti agwashing itilugan. Agmerienda ka pa. Agyaman na ka, Lirma. Oh my God, mapantay jay Hardy. Agsangot ang agmerienda. Apay no agistayin ka nga ninan, Susi mo. Awang makadwa ni nanang ko iti balay. Oo, di ayabamon dito'y balay. Ibagam taag na eden dito. Kababay mit, Lirma. Sanay. Ay, malamagay, may. Gawin na ka. Okay. Alam dito eh. Kagat-gatang ko dito arelo para kan ka. Ay na, ando na yung timay itid mo kanya, Lirma.
kababainay. Sana ang makasubsubalit ka. Ay na, baybay amday ka subsubalit. Sa anak nga agur-uray iti subalit. Oo, alaon. Kan itad mo mat kininanang mo dayto. Sakay-sa kayo iti relo. Dua relo dayta. Pang babae ka may isa. Ay, ala, nakababain. Alakit din. Kas kalasab sa bali. Regalok dayta kan ka. Gaputa nagsaya at kaunay kanya. Matlaw, ano pa si kaunay iti driver tayo, Lerma? Nasingpad ngamin, papang. Naragsak akasarsarita. Kan madlaw ananakam. Kita, iya. Ang mga numadiben at tiregnam kenuan. Ha? Apay, papang. No bilang laang tagayat ni Susi mo kanya. Kat aklonak man. Saan nyo ka di akaya? Tadakan ka. Nuasino tipilin, apakin. Ayan na. No kasta, kayat yun ni Susi mo para kanya, papang? No iso ti kayat mo. Kayat ni meten iti ina. Aday ka. May plaster ko. Tika barbaro awasing masin tayo narang. Ay, kaano la idigimatang kay ti baro arifta. Ita washing machine man ti ginatang mo. Saan mo tasyak tigin matang? Kasi nung araw, di ka di na. Saan? Di ngay lirma. Day amaw. Manan, nagadon tinayt itad ni Ma'am Lermaken ka. Kanuray siyak, may ramraman ak ngay kay kan na. Nasing petak ka nung aming kadakwada. Abangan mo't no da sa balya kay papanantar aramidan na kan ka nakaw. Aw? Nataer ka, maya titaktakder mo. Iso a posible ti bagbaga. Mama, di kayo baalang dalirma? Kinsa anak mo lamay kariti pamilya na? Ang no bilang laang, kaya't mo ka day. Ay na, imposible mo ti pagbagayo. Dinto mapasamak ti pampanunutin nyo nana. House! Nabayag ka din tinubiyang iji abroad, Susi mo? Nasurok mga 4 taon na ijayan, lirma. Kano nga iti plano yu apa nagkalaysa? Agurnong kami pa'y, Anyamot nga iti nakitam ijay nobyam, Susi mo. Siguro, nakapimpintasan niya. Kan nasingpet siguro. Kan siyempre, nagagat ka nagabro. Uwin, lirma. Narigat ti long distance nga ayat mo, Susi mo. Saan ka mailiw kan kwana? May iliw mo, Nga manya ngay nga raot. Aganos kami, Tatalaga kas na. Tano may saganaan mi, matibok lamin to a pamilya, lirma. Okay. Amo, apalak tinubyam. Ngamin, nakatumpong iti lalaki amang ipatpatag akaskan ka. Maulawa ka. Isartang mo ti kutsi. Ha? Ma'am. Okay ka kadilang, ma'am. Maulawa ka talaga. Insanggir na mo tibagi na kanya ako niyam. Ma'am, ipangkan sa ospitalan. Saan? Gagangay na siguro nga ulaw dahito. Iturog ko biit. Oray 10 minutes. Sige, ma'am. Ay, si Makit ti ulo. Pakiilot man ti ulo. Please. Nagsakit. Wait, ma'am. Wait. Nay, nakapasyar ka mo dito'y nano mo abalay may Ma'am Lerma. Wala na. Rest day ngamin ita. Awan gayang bubid ato'y balayo, nana. Wen, ma'am. Ay, pasensyaan yun to'y balay may. Talaga balay tinakurapay. Sige, bayan nyo. Tapapintasag to'y balayo, nana. Ha? Pasiminto tayo. Kan paikan tayo iti bubid at atap na. Uy, kay taam ang kaanakan. Ang mga numas ulay-sok ka. Yang kalmay. Ay, sus! Nakita ko jay amom. Uray, sana napintas. Napintas jay balay na. Adi pa'y trabaho kan negosyo dia. Yang kalmay.
Nataar ka ngamin ngay. Ay, sos. Amin na babay makakita kan kakat. Aha! Sigurado nga akras dia. Dami nubya ka. Ada pala komunikasyon nyo ay kaniduna. Kay Wayne, nga mamano at istrikto mo ti amo na ang ka. Ay, kita makanakan. No ada plano nga makirelasyon iti sa balay. Was-wasam pa iti relasyon nyo iti nubiyam. Awan may sunggarado dok ko kung lirmang kay. Uray na buyak nang. Kay Wayne, basta ni Duna ti ay-ayat ha. Agawik kay ti mabit Duna. Wen susi mo. Kailiw ka una yan. Uri siya ang raud. Agkasarta kay din sumang pagkan. O sige, kaya't kumatan. Di kan tog sub-sublit ta brudain. Umdas mo turnong ta siguro na pagrugyan tayo tinegosyaw. Mga lakay ti passport mo, susi mo. Siyak ti aggastos. Ha? Apay mo ti paspor? Mak? Agtur tayo di balasiw taaw. Siyak ti taya. Anya? Agpaisaw? Wen, basta si kasumon dagiti requirements mo para iti passport mo. Basta siyak ti makaamukin ka. Agi na natapay diti hotel sa taagpasyar no madamdama. Ha? Sige ha? Uray dito yung sopa, ti pagida ka? Ay saan? Agkukot ka dita, taababa ti sofa. Nalawa mo ti kama. Ay, kwa? Susi mo. Di ka agbabain kanya. Ay na. Mariknak-mikit. Adamot panagayat mo kanya. Mabain ka na amang lupod no iti day. Ay, Lirma. Ay, atan ka, Susi. Ay, Amok, mabain ka lang agdatong kanya. Ay, kwa, saan? Nadingitay? Namawang mo panagayak ko kung ka. Nagsakit mo tanday tangayong bagang. Sorry, ha? Nanda mo nobya ka? Ni Dona, ti ay ayat, ha? Nanamay ti biyag mo iti dinak. Nadingitay? Dakabalan nga lalawan, ti nobya. Nagkasar ka nun ni Susi mo iya. Sinagad kaya ng tinubya na. Agkasar lang. Apay nga ron nakasta tilangan. Di mo kaya ta mga asawa, ti driver ta? Ay, masurunak lang, papang. Ngamin, ado ti utang ni Susi mo kanya. Aniya, katsingiram Talaga kasta ti aramidag, papang. Ha? Asino da ka di? Ni Susi mo ti masapol ko. Sana si ka. Ha? Ay, sumarag kayo, ma'am. Oh, aday ka. Nakalista amin dagiti utang mo dita. Ha? Utang nga? Wan, bayadam amin dagiti hinuthot mo kanya. Anya nga hinuthot mga ibagbagang mga Lirma? O mahinuthot ko kang ka? Basaam ngamin dagita nakalista aday ta. Nagiti mo iniintab mo kanya dagitoy? Jak intad dagita. No di kat impautang ko. Ultimo tinagastos ko anang paripir dito'y balayaw. Bayadan nyo. Awan ti libre dita. Kastamit ang ti ginastos ko idinagtor tayo di abroad. Bayadam amin dagitay. Oh, nakasurat amin ti total ti utang mo. Anya? Idarum ka no di mo bayadan dagita. Kat, nagbayad ni Susi mo, Teryo. Kaya pa'y ngay. Kapilitan Tagdarong mati anak tano di nabayadan. Ay, pimanaw lakat nga rudon ti driver tayo, lakay. Mabain siguro. Damat labasol di anak ta. Taitid naman ngamin, ti kompormila ditan kan ni Susi mo. Katawan mati nagkinaawatan na. Wala. Naasam amang regalo. Ngam agsingir mat iti udin. Ay, kababay ti kasyay nga ramid na. Ay, kapilitan nga agsapul tayo iti kasugat ni Susi mo. Kas driver. No, kasta insan, di ka nagsubli ti trabaho? Sanay? Tadi na mapalubusan ni doon nang agsubli jayan. Ay, kadwa na insan. Naman hindi napikutan na kadyabalasang nga mom. Mayaw awanton ni Dona Nobya. Sa makidin saan? Tani mo doon na ti ay ayat.
Ay, Wayne, mapangkaki di agaplay, ah. Uwan ko mga rodin san. Hanggang tulungan naman. Yam muna kitisigod nga mo. Sige, mabanta di balay, dahain sang. Uy, sama. Isuriti. Kasinsin mo itla ni Susi mo. Iso timang sukat ka ni Susi mo kas driver. Gino, iso ti anak mi. Naimbag nga orasyon, ma'am. Kastamot kan ka. Awan pa asawam. Awan pa'y, ma'am. Dinakawagan iti ma'am. Dapapakan mamalaang ti awagam iti sir kan ma'am. Ngam siya, jak kayat nga awagan nak iti ma'am taubingak pa'y. Para laang kadag iti babakit dayta. Ha? Lerma ko namlatan kanyak. Nalawag. Kahit uwan no isote ko na, lerma. O sige, sapay ko ma, tama ipasig mo at agos ti bagim kada kami, Gino. Di ka ko maagbabain. Nag-shopping ka na di ha. Anya, taginata mo. Sapsapados sa amat na kita. Uwan pa pang. Itad ko kini Gino. Tarut-rutan di sapatos na. Igatangak pa'y iti pantalon kan bado na. Anya dagit ha? Ilakom, uno itad mo kan kuana. Itad ko, papang. Kita ma. Amangan, no adan to manan di bumagustuhan kan kuana. Kat singiram to manan. Dagit itad mo. Ha? Ni papang mat. Tila ibagbagana. Awan kas tagsig sigurado. Tani, narikatan. Kenapa nga ikam ni Gino? Masyanak lang kan kuana, papang. May sadya sapatos na. Kandaan dagiti kawis na. Gino, at iti sweldom. Ninayunak dayta. Tikmo kanya. Ha? Agyamanak, ma'am. Lerma ko nam kanya. Dinakawagan iti mampunak mo. Ha? Gino, madamag ko man laang. Ada ka din nobyang. Uwan, lerma. Iso na lang, ta LDR kami. Ta dayo ti lugar ta. No bilang makakita ka iti kasukat ti nobyang. Nakasagana ka amang i-break kan kuana. Ay, saan, lerma? Diyak kabaylan na sinan ti nobya. Tayo ayatag. Nasingpo nga may. Baknang ka di? Saan? Pada ka na kurapay laang. Apay, di mo kaya't tibak ng anobya? Sana marukot ti ayat, babaen ti kwarta, lerma. Apay, di ka mailiw iti nobyam. Mailiw ka. Kaya't mo tamapantay di lugar da. At damat lugan nga aramatan ta. Iko, kababain, lerma. Di kagbabain Gino. Ngamin, saan kan asab sa bali kada kami? Nang runa kanya. Anya? Agsagana ka, tainton bigat. Mapantay di lugar tinobya. Anyat aramidin ta dito resort, lerma. Dumsaag ta pailaan. Agpalabas ta itirabi dito. Ha? Ayun gayam. Ate kabarbaro kan ninginaan arilo. Sing-sing kan kwentas dagitoy. Para kan ka. Ay, ala. Awan mo't pagbayad ko kadagita, lerma. Saan mo abayadan? Itad ko day takan ka. Libre. Anya? Kan adda tay saan ang maus-usar ang motorsiklo ijay balay. Nakitam day jay. Uy. Kukam ton day jay. Kan adun tupay ti itad ko kan kain ton makaawid na. Kan mapantan to ag shopping inton bigat. Gatangan ta amin akayat mo ijay mall. Ay, kat sige Sikat ni makamo, lerma. Madanagan akteryo. Tila mait-itad manen ni lerma iti driver tayo. Inted na pa'y gayam tay sigod ang motorsiklo na. Di na madlaos usarinin. Madadahil lang no sana mausar. Iso abayam no inted na. Di na ko mainted day jay tasayang. Inla ko na kuma. Oray impahulugan na kuma. Ay, binagbagantan. Ngam ipapilit na matiamon. Adda nga tanagkin na awatan da. Diya mo. Abay, inaram nga ta ni Gino, ti anak ta.
Diya ka mo tinasayat. Kasarita tanto man jay anak ta, lakay. Sir, ma'am, alaan kay kumaninang kaninong may ton kasarmi tinubyak. Ha? No kasta agkasar kan Gino. Uwan, ma'am. No, manugot kayo ang agbalin aninong kaninang may. Sir, ma'am. Awan problema iti dayta. Kaya't mi Gino. Anyat pagdabdabugam dita, Lerma. Awan pa'y limpyo lalaki. Pasig da amin nga ulbot. Ha? Aniya. Kunak man no sinaamon jay nobyam, Gino. Ne, awan mo't imbagbagak akas ta, Lerma. Nagadungin inted ko kan ka. Ngam pasakitan naklagayam. Amom ngay ayatan ka. Ngam apay ngay ang mga sawa kan iti sa bali. Apay. Ne, awan mo't nagkinawatan ta, Ma'am Lerma. Bayadam amin dagitin inted ko kan ka. Di ka matanagan, ma'am. Isublik amin nagijay. Kas makita mait, awan apulos ti inusar ko ngayon inted mo kanyak. Nakadulin amin iti silit ko. Ken pati motorsiklom, nakaparada iti garahe. Jak inus-usar day jay. Ken dagiti kwarta ngayon inted mo. Atoy, nakadulin lang iti wallet ko dagitan eh. Oh. Ha? Adalis taak. Inlistak amin nun inted ko kan ka. Siguraduam ang maisublim amin. Ada mo listak, Ma'am Lerma. Inlistak amin nga inted mo kanyak. Ha? Siguraduam nga agtali ti listaan ta, Gino. Una, ikumpara ta ti listahan ta, ma'am. Ulita, maisubli amin kan ka dagitin inted mo kanyak. Iya. Gustong ti panagsangsangit mo. Kaya nawan ti rumbang asangitan. Tawan mo ti relasyon nyo ka ni Gino. Nasakit lang amin tinakam ko, papang. Unak ano matinag tirik na kanya. Tanaga dun dagitin inted ko kankwana. Ngam saan maggayam. Ikateman ngamin, tikas tangaramid mo. Nagsem ka, mangirig-regalo iti kursunada ang lalaki. Tapno armen na ka lang. Ngam sana nasaya tikas tayo. Urayem nga isudat agdaton kan. Kasanon, makatumpong ka iti hut-hut alalaki. Awan, ibusin na ti kwarta. Pagyamanam, tanasing pedag iti nagbalin a driver tayo. Saan na kaginundawayan? Papang. Saan nagaputa kursunadam ti lalaki? Ket tila mait ited mo kanikwana. Nga uray saan kayo pa'y langag nobyo. Saan nga amin na lalaki? Ket rupat regalo. Bueno rupat kwarta. Lag-lagi po mo kumaday tayo. Kasi ti Diyos man ang biyana ang dimngagmet anak ko iti pamagbagak kenkwana. Takal pa saan tinamidwa pan nakapaay na, di na inulit tinaramid na. Aging nga damot lang nagaram kenkwana, kat nagkasarda. Kat ita adaw pat nga pukume kenkwana, kat naragsakta sa nga pamilya. Alakastan, to'y pagayam mo, Teryo. Nalakad sa pailakuma, tanaragsaka kanayon ti pamilya ti anak yo. Kastamutan dagiti apo ko yo. Bueno papagayam, di taan tinagpatingkaan ti pakasaritaan, ni pagayam Teryo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat wano inyornos para ti script kan drama, to'y pagayam yo. Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Di pa kasaritaan ngayon tayo drama itakat manipod, kanipagayam tayo aloyda, saan na pudpuno alagan. Kastoy man, tiko na ni pagayam loyda. Dear man ang biyanang, kaya't kumanmat apay drama ti kapadasa kitibiyag. Bareng makaita di ti adal, kadagiti padak ngagdengdengag. Ada nobyo kakalugarak, ngam idi adabak nang anamamok, jakon pagan ano ti sigod anobyo.
Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Ay, apay ngayon sinanak. Anya tinagbasula, Loida. Awam mo ti madi nga inaramid ka. Basta agsinatan, tahaan kan nga ayatan Roberto. Ay, apay ngay. Ada nagkinaryan ta. Ani patay lati mamagsina ka data. Han nga amin nga kare kat matungpal. Ay, Han nga data tinae kare para iti tunggal maysa. Basta agsinatan, period. Nanang, asawaan dakon. Ha? Anyan? Kasangsangpot mo pailaan. Ngamday ta asawan ti bagbagam. Asawaan dak nga rodan. Ikasarnakan ayan ni Roberto. Han? Nireto te mga asawa kanyak. Ha? Sino aritaw? Diyan ngay barbaro nga boyfriend ko. Anya? ay, masaya nga nak Marilita. Ngamen, nag-break dagiti anak ta. Takasanaw, imbreak kanume ngamin ni Loida di anak kaw. Ay, jakman amo iti day di ababaay. Kalaat mo't ngamin tinaramid na. Sa ita, adadagos sa bali anubyo na. Kat asawaan da ka naun paray. Damag kawabak ng kanon sa di nang isukatan na iti anak kaw, maray. Ay, jak amaw paray. Tayak pa'y nakikita. Ay, masya nakatalaga iti anak kaw. Kanayunan ngagbartak, manipod imbreak ni Loida. Malmalday ngamen, maray. Ala, andi nga yung lakta paray. Tapatyak ang makailiw-liwag tumulaan. Ay, siya kaung tagkid-kid daw iti pasensya. Kapo iti naramid ti anak kaw, pare Arturaw. Nanang, iso ti ibagbagak nga nubyok ni Reto. Reto, iso ni nanang ko. Ha? Naimbag nga orasyon, nana. Agmanuak. Naimbagmat nga oras mo rito. Mabit lang tamang isaganak iti merienda. Nagluto ak iti kamuti kentuke. Ay na, saanan nanang? Di kayo lamabain. Day takit din tugtug iti idas da saryo. Katahan nga nairoam ni Reto iti kakasta nga merienda. Saan mo't, honey? Mayat kiti na kita merienda. Ang imsahanan, nana. Napsugak pa'y. Tanag merienda kami itay kani Loida J. Plaza. Kasta aya. Nakaumayag. Taumay ko kindawan ti pamalubos yun. Ta asawa ako ni Loida. Win ko na yun, nanang. Tama pa na kanun agyan iji balay da Reto. Dayta no umanugot kayo, nana. Ay na, urehan na nga kaya, tsak matla ang timasurot, darling. Kas respeto, umay kalatay pakada iti inam, honey. Ay, kadda kayo no anya ti pangedeng yaw. No kasar kayaw, adda kada kayo dayta. Nay, apay ngay nga inyim pakimat amin abado mo na nakaw. Agdalaw kan dito'y balay. Wen atay awid na kon ni Reto iji balay na. Anya, nay, kunak man no agkasar kayo pa'y. Kasar nga. Baybayaan yun data nga kasar na nang. Isumot lang nga iso. Agkasar kayo pa'y nga umuna sa kay to agden na, Loida. Hanak nga mabalin nga kasar ni Reto. Tahanda nga anal iti asawa na idi. No kasta, adda asawa ni Rita? Idi ngam nabayagan nga nagsinada. Nasurukan nga 20 years nga nagsinada. Ay sinaamlaangag. Subyam ni Roberto, taisaw Ni Reto ti ayayatak tatan, nanang. Anya. May mayat ni Reto, tamaitad namin nga kayat po. Baknang ka na siyangpat. Anya. Dudwa ta ito'y nagdakal nga balay mo, Reto. Kadwata ti babaunan. May katlo ti babaunan, Loida. Ay, adagayang babaunan mo. Una, Ay, mayat nga rod Tapno hanak nga marigatan nga agtrabaho. Jakayat nagtrabaho ka, honey. Di kaya't ko pagbalik ka na senyorita dito balay. Nagmayat mo tanan. Panawan ka pa'y nga ro dito balay. Tada papanakon. Sana bali,
Tada ti babaw na nakadwa. Manang imang, akin manok dagito nakapupok ito likod ti balay. Ka, manok ni tata rito asino pa'y kumangay. Ha? Pangpalot sa dagito yung manok, manang. Manang kalaamanang kanyak, kat madlaw mat nga inauna kang siya. Ni, manutawan mo na ya. 28, si kangay. 28 mat lang. Ni, ang katawan ng tamot gayam. Anya nga bulan ti birthday ngay. Pebrero. Ay, inauna ka nga roday te makabulan ta Marso kanyak. Iso nga manang kalagta manang imang. Makabulan laang mat. Di ka man manang amanang kanyak, ta makapasurod. Ni, ay, ngam, apay anya ti trabaho ni Rito? Grabe ka mat. Asawam, ngam di mo amo ti trabaho na. Nabiit pa'y ngamin nga nag-amam mo kami. Ngam nadlaw ko nga nasingpat, iso nga inaklon ko nga dagus Mamalot ni tata ritaw. Kasta ti trabaho na. Ha? Dayta timbakbak nang na. Iso ti pinagbalay na iti dakkel. Ken nakagatang iti lugan na. Ken adda pa'y nagatang na adagdaga iti agduduma a lugar Takanayon ang mga ba. Ay, kastaya. Ti amom siguro. Pensyonado niya. Ti amom adaw ti negosyo na. Ngam saan, manukla ang ti puunan na. Ken ti pagbakbaknangan na. Ay, jakla yung pagarop nga kastagayan ti trabahom, darling. Wan, magsuswerte ka kanayon. Apay, maupay ka no kasta ti trabaho. Ay, saan matkit di? Awan problema. Ti importante, saan ka nga maibusan iti kwarta. Ay, dahil ti sa ito ang pasanak. Maibusan namin na mga opisina. Siya, saan? Ikanak man nga ron iti kwarta, tada mapan ko gatangan. Okay, ariglado, honey. Manote ka sa pulam. Imang, labaam tumandag dyan na urno nga underwear ko. Apay no labaam ngamin adagusan. Nukas di amalpas ka nga digaws, Loida. Mamin anumot lati mangigilgil ngay. Adda maturturay mo nga babaunan niya. Ay nagdal na ka. Tasikat ti adda turturay na. Laglagi pa, asaan na kang asawa ti amok. Tasaan na ka nga inkasar. Ni, nagturod ka matan nga mangibagay ti kasta kanyak. Apay, anyat pagkarkarit mo? Awan, ngum ibagbagak lang tirumbang. Saan aga po tababaunanak dito? Katrabahok mat aminan. Saan ka abaldadaw, Loida? Iso at tumulong ka iti trabaho dito'y balay. Naay? Amin matlakit din, ipatrabahom kanya. Naglaing ka ngay. Nabiit ka paila dito'y abalay. Ngam kunamlan asino kamutan amang ibaon-baon kanya. Ipulong ka kanerito. Papanawan mo na dyan nga babaunan reto. Ay, sana. Kasimit. At anak na suportaran na. Single mom ni Imang. Naglastog mat ngamin. Kaslaan nga ma'am ti pangibilbilangan na kanya. Kasla babaunan ti trato na. Kasjay lang ti style na. Yung nasingpad na jay. Nagagad. Paspasurutam lata kumano ko Apay ngay nga siyak ti ag-adjust. Manjak mata. Naglayangan ngay. Sumurutak lang kanya mo no ada papanam. Jak kaya dagyan ito'y balay. Sige, honey. Makaamu ka. O anya, nalpas kayon rito. Nalpasan ti laban. Ay, agmamalas sa kita. Nabakak. Nan, yawat mo man ta belt bag ko dita sa tilugan, Loida. Ay, ala ka. Naibusa matanti binalon mo nga kwartam. Masapo lang makasulutag. Yawat mo tibag ko. Saan ta nga gawin, aging kadyak makasubot. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y balay, Loida. Wanta masadutak nga sumurot ka ni rito jay piyastaan. Makaburing matagur uray ijay. Jak mat kayat at agtalinad ijay balay, tada jay swapa nga babaunan ijay. Ay, sinaamkit din da dya alakayan ang
Uray nagsinadan iti asawa na, ngam nagkasardalat ta. Apay aya pa kasi kuran nyo deta. Akaiso na nga mayatan ti biyag ko. Di kutsin di ato anak yun nanang. Magatang ko aminan nga kayat ko. Ni Robertaw, ti kayat ko aparakan ka. Nauma ako na iti agat baboy. Nagalas kat ti kasta nga ibagbagam, Lloyda. Kadagpay sumat, agat baboy ni Roberto. Kat gagangay na tagtartarakan ka nga ron iti baboy. Pagkasaryo kumapay dagijay atarakan na. Agkasarangay iso na. Kayat kun di agat manok tad adu ti kwarta na. Dakelain dagiti baboy mo anak ka. Ay, tatang. Ay, nagsayang dagita baboy. Imbis pagkasaran nyo ka ni Lloyda. Saan ba natulay? Sana masayang dagiti tatang. Taila ko, mate. Adan nakitulag amang gatang kadagitaw. Ay kasta. Kinasaya at ngaron anak ka. Kaya no may dispos ko dagitoy. Mga lakto man ti sabali at taraan ni ikaw. Kadwak to tigatangay. Tagtarakina man iti adaw. Tapnod dan to man ilako ka. Apay nga kukurot ka rito? Wadan kwarta Lloyda. Ha? No kasta? Impabak mo amin dya kwarta mi di kalman? Nga ron. Isardeng mo nga minante kasta nga bisyum. Agnegosyo kalaangan. Unsa. Kastamad lang ti pampanunutag. Iso nga ilakok dagiti ginatgatan ko adaga. Tatay dya ti pagpunak iti negosyo. Ha? Ilako mamin? Sayang. Saan? Taado ang negosyo ti pangipahutag iti mapaglakwak, darling. Atarito, damag ko analako yung dagijay ginatgatang yung adaga. Pudno ka deng? Uwan. Apa imang? Umutang ako matata. Tani, awan pang pa-check up ko iti anak ko. Kan uray dananang kanyanang ko. Agsakit da, masapul amay ospital da. Aniya. Manuti utangan. Uray 10,000 pesos ko matata. Pangaasiyo ko ma. Sige, mabid lang arot. Agtalagakan ka imang. Iswasa na nanaskan ngagpapirmakan ka. Iswa di mo dadaalan ti panagtalagkukan ka. Nawatan. Wintata, naawatak launay. Papanamanan rito. Apay nga inalam amin data naglakwa mi ti daga. Inak pagdublin da ito'y darling. Ay, hanon masublian ti bisyum. Las da ito yun. Nakatagtagain na pag ngamin itisiping asabay ni Rabi. At nakanag igama ka may sasama. Hindi ko nagsiping ka nun. Kaya't nasawan, agdublitan yaman nga igama. Anya? Ay, di mo nga rudala namin nga kwarta mangibati ka. Di na isuro. Awan bibiyang mo iti daytoy, takwartak daytoy. Ha? Awan pakibiyangan ditoy na awatam. Apay ngagsangsangit ka nga si Mang Patrito? Awan tinaglakwak iti daga. Sinaurda ka. Unak ngamin ka nga di mo sublian ti bisyum. Anya nga itadta? Awanan. Milyones di kwarta ka na pukaw. Awanan, Lloyda. Ni, apay nga gimimpake ka rito? Tulungan na nga gimpake. Awanan tayo jay nga imang. May samad na jay. Kuna nangagbakasyon lang, di mo nagsubsublin. Sa paimutang kanyak. Mas dawak mo't ngamin kanyam Intad mo ti kwarta nga awan kasuratan nyo. Alaki din. Hagimpake ka. Tapayadan tanto'y balay ko. Ha? Anyan kayat mo nga sawan? Inlako kunto'y balay ko. Iswa pumanaw tan dito'y. Ni, apay ngay. Katpagyanan tangarudan ngay. Ijay balay yun Nay,
Apay nga inruar mo dagita kawas. Akin kawas ka dagita. Kawas ni Reto. Masurunak. Insugal namanan di naglakwan na iti balay na. Awan nga pulos nagbati nga kwarta na. Anya? Manjakon! Naumakan yanan. Sina ako ni Reto nanang. Ay, itatawa na ako. Di na akong panganuloy na. Basol mo matlang nagtangkan ti ulom. Luamok lang manugal ka di. Hangka ko mga inakaklon. Ikarig, ang balbaliw ako. Hindi ako tibisok. Tadtapay. Nalakom aminan nga sanekwam sa kakundi kare. Ha? Anya nga'y tadtang awanan na. Kasla kakakaasin. Iso nga pumanaw kakit din. Agsinatan. Ay, awan pagkawitak, Loida. Ay na, adu dagi dyan kakabsat mo. Agkamang kakanya da, ta sigurado nga tulungan da ka. Sige, mapangkakit din. Nag-adumat gayam da gito, tarakan mo nga baboy mo, Roberto. Nay, sika magayam, Loida. Kumusta? Long time no siya. Wenta medyo busy aki tinapalabas nga lal daw. Ay, kasta. Wen Roberto, limok magkamat. Kan kapukpukis mo pay. Gimua po ka. Nay. Adamot tayo manggatang iti baboy ka. Ay, excuse me, Loida. Dakpay masangot, maki-istorya kang ka. Ta si kaswa man, nakiti customer ka. Kaslagin mo po nga karakaraw ni Roberto. Idi imado te baboy na. Imado matan nga permiti tarakanan. Limawa pa yan dato kulungan ti baboy na. Adamanan si Mangpat nga lugan. Nay, pasensya ka na, balasang ka. Tadi na ka masagod dyan anak ka. Tanay, agsasarunod dagiti customer na. Ay, nukasta. Customer na amin dagita sumang sangpat, tata. Wayne, ay nagkurang tayo nga rudin dagiti lako na. Tayo madumot ti customer na. Aya? Ay, ilako na amin dagitoy. Wayne, ang mangibati ka no iti sa nga pulo a baboy. Na pagkasaran na ito umayapulan. Ha? Ay, agkasar ni Roberto? Adan ayate nubya na, tata? Adan na? Manumot na bulan da. Kinukanayon nga umay dito'y balay jeep na. No makit-kitam tagparparada na labasit alugan di tabataw. Lugan ti jeep na dayjay. Ay, adamat gaya mong jeep na. Kawain, ay nasingpet a balasang. Kinapintas mo't misti sa balasang. Ay, sige, tata, dapay gayam aramidak. Panawan kayon. Sige, balasang ka. Adamat gayam jeep nan. Apay ngay nga hanak nga inoray. Sayang. Aklunag manang biyanak. Oray nakidan na akidi ka ni Rito ngam sana napukaw tiriknak ken ni Roberto. Iso ang nasakita na akidi na amwakan ng asawa gaya man ti sigud anobyo. Ngam, namiris kumatlaang awan karbangak amasakitan, tabasol kumatlaang ti amin. Banag apagbababaw yak iti kastaunay. Kat ita adan bukod a pamilya ni Roberto, kat napintasan ti panagbiag na asa nga pamilya. Ngam siyak pala sa ngakpay lang aging gaita. Kat makitang tangdanak ng aglaklako'y tinatangkan prutas, iti pwesto ti ulitag ko, ijay ilime. Alakastan, to'y pagayam mo, Loida. Nasaya at unay, tanaamiris mo ti bidot mo. Tangamin, narigat nagdardarasudos ngagdesisyon. No dimngag ka kumangamin iti inam. Ang amalah di kansidiran ta nagbabawyam metten tinagbidutam. Alakat di kalat tamapukawan itinamnama tapatsyak. Adan tulat tadumtang napinta sa gasat para kan ka. Bueno papagayam, di taan tinagpatinggaan ti pakasaritaan. Ni pagayam Loida, dito'y darama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio.
In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami ka Diyos tagngina iti tunggal maysa. Di pa kasalitan ngayon tayo basa ita wano'y drama kat manipod ka ni pagayam tayo nga gusto saan na pupuno anagan. Dear man ang biyanag. Kaya't kuman nga istoryan ti stress ko. Idin sang padanak ko tinobya na iti balay me. Ma-stress hak. Tanaka sweet da iti tunggal maysa. Nang runak at saan damot na teenager. Ngam grabe ti kinalailo da. Kat oray sa dino tayan da. Kas jay latta ti jarda. Kat siyak ti mababain. Kapoy ti kas jay nga style da. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. Sige, agngangakan, darling, tasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya, agnangaka ma, Jima, tasubuan ka. Thank you, my darling. I love you. Nagbanglo ka? I love you tao, my darling Jima. Ay na nakabangbanglo ka, Mike. Nagpintas ka niyo. Ay, Kindin. Uray dito'y sangot, ipanganan ka, sinsinipit kayo. Hindi kaila mabay ni tikas na kararamidan yaw. Uray kumano awanak mo akasagsango yaw. Di tatakmat. Sweet kami nga raw. Imbis sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Gabi lugar yung mata. Sana dito'y sangot, ipanganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan na di asawa ni Alvin kabagis, Agustaw. Taga kabang-ibang nga ilay kabagays. Kano nga iti kasarda? Insang put na matan di nubya na iti balaya. Masuma ka ron. Nag-isang put iti babae ka wampay urnong na. Kanya usaran na nga ingagkasar. O magkwarta na. O matarakin na ababoy apartenda ko ma. Ay kat dagdagam nga trabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdag ka bagays. Ang nalpas ka nung tayo kontrata ti busda. Araramidan da apasdag ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Diyak mo iti day jay akaanakam ka bagays. Adasat sadot na no daduma. Ay, pautangan naman iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabait lang nga raw, kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Ag merienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yam ang mukha kang kuha na. Ay, kastaya. Ay, anay ko, nagsakit mananda to sa Alvin, darling. Apay ngay? Nalaka nga ron nga mabanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga ron at ba ang kalangin, darling. Ibuwag ka man. Ay na. Nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti piling. Da kayo magayam. Ay na. Na yan. Inubambatan tinubiang baraw. Unantay ta. Sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di madarling. Bumabakan, Wayne. Nagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nabaw. Ay, unantay. Iso ni Jima. Kaayan ayat ka. Ay, Jima. Iso ni auntie nga Elvira. Hello, auntie. Hello, Mat. Balasang ka. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, auntie, ta. Ito'y ako nga agiyan. Unantay. Dito yan nga ni Jima. Agden na kami akasagasawa. Apay, di kay pailag kasaraya. May mayat kumamot laeng agkasar kayo pa'y nga umuna. Sakay to agden na. Ay, antay. Nagpautang ka mga rod, iti pagkasaram, may. O mangaming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti pautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siya dito istor ko ngay. Umdas la paggatang ko iti para kusina, may. Ay, kung ano may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay. Tamabising ka, may. Nagkasar dita ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan. Nagayap damay. Talaga nga umay kami, tatang.
ikuyog ko ni Jima. Itay nga rudang taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay, mabisina ko. Dato yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Agnganga ka mo, darling. Kita-kitaan na tadagiti tao ito kasaran. Bay am ida. Umapal dala siguro, Iso akit kita anda ta. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling. Kiss man, nga. Ay, unay daytan. Muray dito'y kasaran, kasta jaryaw. E di kay lamabain. Kaslanda kayon, tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw, ngum sinaklot mo pa'y ni Jima. Ay na, madagas na iti kasta nga itsura, mitatang. Nagayan ayat kami nga raw. Una, ngum na'y nagaduti tao dito'y. Nakay tikit kita enda. Nakaisum na pa'y mo't ako mitkita ka na kayo. Ay na, maragsakan na siguro, Tay tadala makakita iti kastoy kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alain yun, takang kanan nyo. Tayo di bala iti panganan nyo. Napay atiw yun atin ijer iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy te kasya akin na sweet da Alvin kung tinubyan akabagays. Nalabas matararamitin da. Ay, siyak pa iti mapainaw. Ay na may mayat ti kasya adjarda, ngamtay agap apada. Uray ko manutin ijer da. Ngam sa mat. Bakit lakay dan? Nasurukan at 30 titawin da. Ang pay naapuntakas latin ijer ti istay da. Ay nakabagays, at daayabin nakatan kun inubingan kun ayat. Agin inayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta gagangay na kabagays. Nalabos mo tikas dyan nga style dagi dyan nga gayan ayat. Silang akitaan. Oy, apay manen aya. Anya manen ti pakasikuram si ka Ariana. Ha? Da Alvin kan dyan nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngam kas dyan paylati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakit din ijay jeep. Di talagbay. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan a crush mo ni Alvin. Ha? Pagan ano kumamot da dya tao? Nagangdud. Ha? Saan nga digdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na agdaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglong. Uray pay, jaklat tapagan ano day dya lalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Ay, agdala ka man mo, tilay bagbagan mo. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawa. Ay, masurunak lang iti style day ginubya na. Ha? Kaslada graraman ang naadaan iti kaayan ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng. Ay, magang kayo Anyat kukuha nyo nga yadwa. Na, agkinkinid day daki day. Hoy! Mangan kayaon! Lumami isan titaraon. Kas kay lagin inarmanan. Untatang! Kas tati kinaswi, may kinijima. Kas lagin inaram kami pala itiri na may titunggal may isa. Ay, jaga mo ka na kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Alag man latikan ng kauntay jay salas ti panganak. Ala, agkinkinid day kayo lata, aging kay kaya yaw. Asino dyan kinuyog mo nga nakasyurpan, Alvin? Ay, ni Julia day, jay. Kanakan di asawa ni Ulitagkaw. Nairanala naggidang kami, naggapo di istaur. So nagkuyog kami na. Anay kumay. Apay nga nagsipak ka. Apay nga mapapasama kang kajima. Gaputa siksikan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na. Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapu daw na pintas kan seksi. Ay, saus. Kuno barbar ka dami day, jay. Kadwami nga jam-jamming no daduma. Makitam deta! Ay, anay kumanay. Naglablabos ka. Sa po'y nagsakit ti si Pamaw. Babaero ka matgayam, Alvin. Jack lang yung paggarop. Ay. Awang babae.
Kano si kala nobyak? Apay ko mga biro kak pala iti sa balay. Kada kang ruda. Ag sinatakit din. May! Sa nakasta Basta ag sinatan. Agawid ako ni Jayan me. Tatang, ay pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano kidin? Bayam no pumanaw. No dinan kayat, di mo ipilit na bagim kang kuwana. Ay, nagpasugnod na dayay, tatang. Ay sinamon, naipon launay. Uray pumaano po nung at babae, nga mawamay. Lambing na lakanya dayay. Ay na, sinapki din. Nagano ti mapalasang dito yung lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kadakwada. Sana dyan di mo unay am-am mo a babae. Ni Jima nga ruday ayat Ay, masapul asurot at tinobyak. Taya aywak. Kurang la iti ayayo dayay, tatang. Ay, pangalami ti pagplitim nga. Ay, kay nabumulod ako ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinobya, Malvain. Saan na nagaway? Ay, nagpasyon tay. Ay, sige nga tayo na ayaban. Pagawid ako ni Gibalay. Apay, nagapakayaw. Ha? Ay, saan? Adala si ilkiw may. Gagangay ti agayan ayat, ha? Adala tatay pinasognod kas jay. Ha? Ay, sigay. Tayo na iyawi din tinobya kantay. Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay. Kas ano kat jakmat la maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti inaramid mo. Apay sa nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang makinapon iti pababasol mo kanya. Awang mababaik. Si kaadyag suri. Si kaadag sore. Ano na suri nga ruday. Basta saan tangagsina. Sorry, Jima. Promise. Jakon makikuyog iti ore asino ang babae. Tapno ang pagsilsilosa. Nya. Rombang lang. Tano ulit ang paidajay. Talaga nga sinaan kan, Alvin. Talaga kay tinadyak pula ka? Ano? Pati bakit patula? Nanay Elvira, makit-kitam ti makit-kitak. Kanagpaiso ma. Dayjay makan Alvin ti adda di takalsada. Nagdadakaw nga matat. Asaw na nga pa ng titamitilens ni Nanay Isayang. Ay, sos. Aga pa padamanang. Wan nga rod, kanayon mo ti panagapada. Idi damo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga aga pa apulos. Ngamita, agsasarunumot ti panagapada. Wala kay Jayan. Ang kagsubsoblen. Una yun nagitadwa. Pati di takalsada, agapada. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idi sweet da pailaang. Uray di takalkalsada. Agsinsin naklot da. Imbes nga ije balay da kumalaang ti paglin na iluan da. Kasmet lay da. Uray sa dino ditan a lugar. No kayat dati agapa. Mabalin lata. No kasta, inaldaw nga agapada, kabagays. Ay, huwag nga rot kabagays. Marang-rengak. Di da pailaka nga rot agsina. Anyan, idi damaw, arig nakutunundan, gapo iti kinasweet da iti tunggal maysa. Apay, sandan asway. Saanan atakanayon na mga agapang nga rot. Ay talaga ang makareng-reng da di balay. Sina di sina, ha? Tsaka ti karkari ka, mau. Apay ti ko ng pagtatakko ng kajima. Kasta gaya ma. Sige, agsinatan. Naumakmat lang kanyamon. Unatan na lalaki. Ibagbaga masak ti babaerong si kabagaya. Ay, agtal na ka. Awan ebidensyam. Diyak lang yung pagarup nga nag-alas te ugalim. Nalalas pa ti ugalim, ha? Kung ano nang makababae sa mic. Juan, agsinatan, ang dun. Nita, kung namilan na pang luka, mic. Uray mamintano ka mga gigaws, nagangpap ka. Nakarkaro ka, Na, Di ka pagtututbras. Padatalang. So, di ka man kung didilaw si ka. Iwaragawag kung to pa'y ti kinaampa, mau. Gawa na. Da talaga yam. Agwin na ragawag ta, Alvin. Tukas tabit la ka na yun, ti panagapapayaw, Alvin. Jima, nasaysayat no agsina kailangan.
No siya kayat ko. Nakarkaro pa akayak ko Jak pagan ano da ito ababay. Ala nga ron, nagsina kayon. Itulod mo ni Jima iji lugar dalbain. Isublay, kadagiti dadakkel na. Manjak ngay! Agawit ang iso. Bakit anin? Itultulob mo pa ilaan? Jak agawid. Aging nga mo nga bayadan dya utang mo kanyak, Alvin. Utang nga ipagbagamit. Anda ka utang ko kang kan. Matadamat. Nalipatamayan dya utang mo kanyak, idi agar-aram ka pa lang. 5,000 nga pisos da jay. Aging gatatahan mo pa lang nga binabayadan. Ala, bayada mo Alvin. Tapno malpasan ti amin. Palangay. O magkwarta. Nukas na nga road, hanak pa nga agawawid. Aging nga di mo mabayadan dya utang mo kanyak. Ante, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak dya bayad ni Alvin ni ti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minon. Anak pa nga gawid, taurayak dya bayad na. Kwa. Promise, ante, tumulong nga kagtrabaho ito'y balayo. Basta kasi anda ko ma. Makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, good. Sige Okay lang, balasan ka. Amoyo day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babay. Kinagsadaw. Basta yan. Saan la day ta? Amuyaw. Saan naman nagdigos day dyan babay? Hay! Nagangdawd na kayaw. Grabe! Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, huston, di mon sarsaritan itiliklikudan na. Kada makarbangak amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit ayan. Ngam inayat mo idi. Uray kas kasano, naginayat kayo, saan aya? Idi aday ta? Saan itan? Agbabawi ka nakiayan-ayat kang kuana. Nagalas ti ugali na. Luan niya man timbagbagan ni Alvin kada kayo. Saan nga puno nagijay? Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Katno iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagijay nga ibagbagan na. Iso tinaang dude. Saan nga siyak? Dito pagtutut, bros. Mas dawak nga ro iti bagyak. No apay nga kinayat ko dahi nga tao idi. Mangutang pa ya. Katno daw utang na kanyak nga hana nga binabayadan. Unay dayton nga style yu, Jima. Ididamo, nakaswiswit kayo. Ngam itatanagsina kayon. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlanga. Katno isutin ng irugrugi. Ay na, nadimon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan iti lugar yun. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumamot at itunggal maysa. Tadamot na saya at anapalabas yun. Ada nga rod matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ta. Ha? Urorayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000 Jima. Bayad akong ti utang ni Alvin kan ka tapno makaawit kan iji lugar yaw. Tanay, saan na nasaya ti araramidin nyo iti anak ko. Agpimpinadakes kay mutin na dua. Madtoy. Ay, thank you tata. Sige nga rod, agawid akon. Malah, aganad ka iti panagawid mo. Ay, Alvin! Bumangon ka dita! Apay ay tatang. Nakasapsama. Bumangon ka! Tay karaduan di pagmula ni tinatang. Ha? Ang mula ka itinatang. Tatno mapayadam di kwartak na impayad ko kini Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalay ngap. Tay talag namnam ay tiyambo. Tatang. Ala, agmurmuray ka. Ta masapa kang agtrabaho. Sana mabalin ti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kaya mo. Ay, sana mabalain. Agsalo kag kaman tanay lumakay kan. Isaganaan ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanyak talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangon! Uwon tatang. Kunak, no dinak denggan ti anak ko. Ngam kaasina tinungpal nakmat. Aging ga anak kay patakder iti bukod na abalay. Nangasawa matan kat adan duwangan anak na. Kat ti pagyamanak nasingpet tinagbalin nga asawa na.
kat agtintinulong dang agtrabaho para iti pamilyada. Alakastan, to'y pagayam mo, Augusto. Ala, nasaya at mat, napintas tinagtungpalan ti anak mo. Talaga asaan na maliklikan ti panagapa dagiti agpartner, no agpada dagitoy anangato ti na. No awan agpakumbaba kadakwada. Iso at ibagsak na talaga asina. Kat kasta tinapasamak iti anak mo, kan iti mo na anubya na. Angam sana balay, tapasit laangan tinapalabas dagijay. Ala papagayam, ditaan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Pagayam Augusto. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para ti script, ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amen. Manipod ka ni Pagayam tayo, Brenda, saan napudpud no anagan? Tintay ba sa wano drama ita kanito? Dear Manang Biyanag, may saak a housewife, agtrap-trabaho ti asawak, iti kumpanya, iti lugar me. Awan balay me, iso nga agab-abang kami iti apartment. At na iti kumare kakadwami nga agab-abang. Kat kastaunay ti apal ko kankwana, nakanayon arigalwan ti asawa na itagduduma a kagawaan. Idinto ta nila kay ko, kat di nakregregalwan. Rugyak nga rod, ti agsalaysa. At na nasapulan nila kay ko apagakaran me, kat adda pa'y bakan ti ayunit. Amangan mo kaya't yu ti sumurot kada kami, Mari Brenda. Ha? Mano ti abang? Amangan no nangina. Parihas mo lang diti pag-abangan tayo, Amare. Kan nalawlawa pa ijay, kan asidagidayan ti trabaho dagiti asawa ta. Kasta ayan. Ay sige man nga rod. Tapno agkakadwa tayo latta, Maritina. Diyak madla kayak dito yun. Kayak kadut-dutan ti landlady tayo. Nagalas ti ugali na. Singir nga uray saan mi pa'y ajude. Sige nga Rod, ibagam kan nila kay mo ta sumurot kayon kada kami, no kaya na. Why, nakita ko, hindi pagkakaranda paribirtaw, bakay? Kahit napintas. Gaway, nalawlawa. Kinasidag iti ayan, ti trabaho, may kiniparibirtaw. Mabalin na pagnaan. Sige nga Rod, agimpaki tayo matan, lakay. Taumakar tayo matan. Diyak kaya't dito yun, nauma ako. Wow, nagpintas matan dito Mare. Naglawat ti arubayan da. At dapay basit ako budito'y amabalin apagistambayan. Day tamot ti may saan nagustuak dito'y Mare. Nalawat ti pagtaray-tarayan nagiti anak tayo dito'y. Kan upat layo ni ti papaabangan da. Sana kasi tinagapuan tayo ang nagado ayunit ti papaabangan da. Iso ang nagado tayo a borders day jay. Nagmayat matan. Asidag pa'y ijay ihili ko naman. Wan Amara eh. Ina! Nagaman pa kayo? Nakitaan ito'y ginatang ko abag mo. Magustuhan. Ay, mabigla ang Mare ah. Ay na, adaman pa sa lubong ta asawa ko. Sige. Ay, sana all. Ay, sana all. Adda ka na yun pa sa lubong ti mister na no sumangpon. Apay, hindi ka matagtagaray, bakay? Kaslan na liday ka. Di mo sa magustuhan, dahil ito yung makarantay. Balay! Magustuhan, lakay. Iso na lang ta. Ay, addamanin pa sa rabo ni Pari Berto ni bakit na. Anya ko nam. Anya? Ninginaan abag. Ha? Impakita ni Tina ti presyo jay bag na. Nagnina. Agbalor iti 5,000 pesos. Ha? Nagnina mo eday kabagay? Kasla mo preso ti kaldingay? Unangam nagpintas. Duat isipor na. Kun adapay isling na. Ay, kaanong to nga ta ang makapagbagak iti kasyay kapintas. Pasigmat alalakaan kun lokal dagiti bag ko. Ay na? Sana dagita ti importante, bakit? Maumaam tumula dagita. Kan,
Di makabalan ako matang iti kasta kangina. Bab! Apay ni Berto. Kabailan na mo ti gumatang para kinibakot na. Ha? Kat agpada kayo mo't la iti sweldo. Kabailan mo't kumaala ka. Ay, kwa. Asan na dagita? Tinapatag kanya. Kuna mo. Kaya maiturad, ti gumatang iti kasta kangina. Bab! Baybayami na Di ka tumutulag kadakmana. Ay, wang. Nagsweldo kam kaya mahin. At iti sweldo ba kay? Ay, dahito laang. Nonya mayawak kang ka, kayamanan. Umdas mo dahi, nga allowance tayo iti 15 days. Ay, Mala, idulin mo ki, dahil ba kay? Tayong kanto makichin, tayong tumbigan. Maritina, umayak man. Simbra kaklatan tanakalukat matiri daw yun. Ay, Mare, kita man dito. Kita. Ala, nagpintasan awalit dayta. Wan, kadwa jay bagko a ginatang nila kay ko. Ay na, nagmayat sika. Naglukay ti siper na numalukatan. Ay, naimbag man. Barbaro man ang tiwalit mo, Mare. Ay, no kayat mo, itid ko kan kantay daan awalit ko. Daytan, kukwam daytan. Ay kat, agyaman akmanan Siyak matanti pang pangtidam kadagiti daan agamit mo. Ay, ka talaga kasta, Maray. Mabalin ko mga ilako iti online daytang masyanak magkang ka. Iso nga alamon, kukwamon. Ay, agyaman ak Maritina. Naimbag ka pa'y, takanayon na ka nga igatangan nila kay mo. Ngam siya, pulos. Kundi na ititid amin kanyak ti sweldo na, Maray. Nabayagan akasta. Iso nga ang problema Ni, apay nga Kano siya kakumpleto mo ti sweldo nila kay kung irimrimit na kanya. Kalpasan na mairimit na, ikakmutan iti allowance na. Ay, paliw ka, Mare. Amangan mo no da sa bali apang pangtadan nila kay mo iti sweldo na. Ha? Kas tanga-tangag paysa. Ay, agpaliw ka, Mare. Amangan no iso adi na ka maigatangan iti gamit mo. Taamangan mo no da sa bali nga igatkatangan na. Anya? Ay, narigang ti kasta, Bren. Ay, di ka pa'y lagsang sangit, Mare. Palutputan pa'y anaimbag di asawam. Paliiwam pa'y. Gano na panagnagam apod no ti atap ko. Sakan to agsangit. Mariknak nga minan ti sakit ti maisukat, Mare. Apengay nga tano bilang lang. Katawan man ti amo kapag kurkurangak kan kwa na. Nalaingak mat ngagluto. Kanayon ak mat anabanglo. Kan nadalos mat ti panaglabak. Ngalala, paliiwam to pa na imbag di asawa, Mare. Inso, di bagamantag paiso kanya. Nagpaiso nga? Maumuma ka din kanyak nga asawam. Nga may nata nga bagbagamay. Sungbatam ti salutsud ko. Maumuma kan kanyak nga asawam. Hapay ko maumaaking kay. Kaya ayating ka. Kap na kang nga asawa. Inso. Saan man atila pang panunutan? Amo abisyak iti trabaho. Diya masangot ag babae. Matulog tagiting. Kamasapak man nga trabaho itong bigat. At damitin medyo opisina itong bigat. Alam pa kay, good night. Kinitak ti wallet na itay. Ngam 300 matlat karga na akwarta. Papapil mat dagi jay karga ti wallet na. Pudno nga tatimbaga ni Maritina kanya. Nga adda sa bali apang ipanan na iti dadtuma sweldo na. Tanong kwenta at ti sweldo na. Kagudwa lang ang tititid na kanya. Pangip-ipanan na ngay iti kagudwa. Apay nga imay ta dito'y mo, Alberto, lakay. Anya taramidan ta dito'y. Ditoy, sumbrek ta ditoy. Ni, pagtagilakwan mo titiril-rilo dito'y lakay. Wen, daanan tarilong bakay. Isuka tama. Ay, talaga? Ay na, talaga nakadungdungo kang asawa, Berto. Agyaman na ka. Ala. Mangpili ka niti kayat mo arilaw, tagatangin ta. Urean niya arilaw.
Basta, kabailan ti budget Sige, kat agyaman aklakay. Lukatam tinsang pagkubakay. Ha? Anya day talakay. Ay, lukatam Blouse pat day to. Why? Ginatang ko para kang ka. Ha? Saan mat nga agat brand nyo ti angot na? Sana talaga Tawag-wag. Anya? Isu nga anusam alaban bakit? Taga-wag-wag. Ang day, napintas day tablaws. Bagay mau. Nagpintas mo tablaws mon, mare. Kabarbaron saa. Wen mare, kabarbaro alaba. Ngamin, wag-wag day to eh. Ha? Ala, ay sus, di kagbadbado iti kasta, mare. Maakaran ka itang lit. Ha? Awan mo't angot na day to mare. Awan pa'y itaa ngamin to nagbaybayag at dan tumaangot mon. Napadas ko ngamin itigim matang akiti kastakot. Bimbang si tikilikilik. Saan mo't siguro nga amin, mare? At dala siguro dagitay na ilao. Ngam saan nga amin? Basta, no siyak manjakon. Nadidigra akon, mare. Unay mo da jala kay mon. Di na pa'y maiturad mati kumatang iti brand niyo. Manomot lay jay multi-brand niyo kakastangay. Sa nga ribo lang. Apay, sagmamano da itaya. 80 pesos ka no, mare. Ay na, una yan. Nagkirmuta talaga di asawam. Uno saan? Ay, ang mga nupudno ti atap ko, maray. At dan samo sa bali nga igat-gatangan na iti brand niyo agami. Pinalutpot kun ti asawak, mare. Awan ka no, mat babae na. Apay, aklunan na nga raw. Ha? Daya mo mga klon iti basol na. Isa paliiwa man na imbag di asawam. Sa bali ti madlaw ko kang kuwana. Imotan na kakang asawa mo. Agpada da matitisweldo kan nila kay ko. Nga mapay nga yakas talang ti magatang na para kan ka. Nag-take out iti pangrabyan tayo. Tapno di ka nagluto, bakit? Ay, wen man lakay tani. Nabambanuga ka naglaba. Ay ka ibagam, no di mo kabailan, ta mga lata iti katulaw. Ah, apay, at daom da sa panangdan ta iti agbalin na katulong aya. Ay ka dada. Ay, sige mangarot lakay. Tani, nabuslon iti bano dagiti anak ta. Sukat dala, sukat. Sige, tayo bakto tayo ikit ko akasinsin ni tatang ko. Naglibak iti trabaho. Tasukunag ni ikit ko. Nakalib mo ni Pare Berto iti trabaho na bakay? Wan, tamapan na kanusukunan tay agbalin akatulong da. Ha? Ay, malada ka no katulong da? Wan, inso. Ay, sana all may katulong. Agdayta ka man, ay? Umapal ka man ako na, ha? Nagmayat nga min tibiyag da maritina. Nanamay, agkatulong da pa yan. Ay, di mo kabailanan tiyag trabaho dito balay bakay. Ibaga man, di mo kabailan. Kagikata ko niti trabaho. Tasya lang, ti para balay. Kasi ka mo tiyag trabaho para iti pagbiang tayaw. Kaya mau. Ah? Ay saan Awan mo't pagtrabaho. Isungarog nga anusam ti para balay. Naganos tapay lang bakay. Lakay. Di mo papalan din yaman na makikita miti kumarin. Biyag na dayta. Kasta ti kaya dang aramida. No kasta, saan pa'y anagawid nila kay mo, mare? Ay, saan pa'y nga rod, mare Brenda? Madanaganak. Sapay jak makontak ti cellphone na. Amangan ki din nadanda ka sa napasama kiti asawak. Jak pa'y kaya ti mabalo, mare. Sanak pa'y nakasagana. Ha? Ay nasaan mat siguro, mare? At dala siguro nakataktakan na. Ala, sumret ka nante. Ay nabanuga ka nagbiyahe. Ay na, agyaman naktada kayon. Ay nagdanag akiti husto, Berto. Ay, pasensya ata na eh. Awan signal iti lugar da ante. Ay, win. Isaw ni Antinilya. Ante, ni Tina. Makino makman, Berto. Sige, ipagpabalayo, ante. Kunak man nun ni auntie nati ti ayabam.
Awan yan tinatay. Agsaki mo gayam. Iso nga ti ipag na ti inayabak. Ay, kasta aya. Ang akin logan iti inusaryo ngay. Kilugan yan tinilya ah. Ha? Nagpintas mo tilugan nan? Agbingay tayo ti trabaho, Tina. Di mo ipatrabaho amin kanyak na makatakon. Diyak kaya ti mabanog. Ha? Agluto lang ti aramida. Sikat aglaba ka nagdalos. Ay, wala, ante. Basit la ti sweldo ka na kayo. Iso adi kag reklamo. Apay, saan nga imbaga ti asawam kan kada ita? Ne, saan mat, ante? Basta agluto lang taramidak ditoy. Nakita mo, di katulong damari Tina na ka. Why? Sosyal na katulaw. Tadi alahas. Kan adda pa'y lugan na ko ng Nakita di lugan na. Nginginain ang lugan day, jay. Mamanumot ti kasta. Katulaw? Di alahas. Kin nagpintas ti lugan na. Wan nga ron. Haw? Kan kasladon niya mo't di pa nagsasauna. Kaslamot iso tibos. Tadakkel tibusis na. Di mo pakibiyangan ang ida. Tanarigat ay makibibiyang. Kundi ka umapapal ka dakwada ba kay? Masakit ti kabsat ni Antinilya bakit? Isa umapan mikitaan. Kuyuga, tapno ada kadwana. Anya, aglangan ka man na iti trabahom? Nakaliwat. Talungal daw tilib ko. Ikuyog na kayo kung makadagit yan nakta. Madamot klase ti inaunang anak ta. Nalaka, na kayo latan at mapanla kay. Ah, ay sus, nalipatak mo ti cellphone ka. Agsublita iti balay. Anya, apay, amo ni bakat mo ti password ti cellphone mo? Awan password ti cellphone ko. Anya, ay sus, delikado. Subliyanta nga roon. Sumanaw kayo! Mawalan kayo iti bay! Lakay, agap apa dagiti agasawa. Baya, bita ah. Di ka makibibiyang ka dakwada. Nagalas na namin yun! Nabasa kami ng conversation ni iti Ay. sa kabit mo. Ante mong kunang kang kabit mo magaya. Ay, sauce. Lakay, addan samot relasyon da pari Berto kanjay katulong da. Hindi ka makibibiyang dita. Lilaw na! Umay ka dito. Ta mga numakita da kang agsirsirip dita tawa. Napananda nga rudan maray. May manaw da na iti babae na. Ala, kasano kayo nga rudan kadagiti anak yaw? Di ka kadagdaraw. Saanan? Basta ito na ti pagrabangan na kadagiti anak na. Ala, jakla impagarup ang maaramid ni pari Berto ti kasdyan. Nagsakit, Mare! Nagsakit! Ala, sumrek kayo kadagit yan naktabakay. Ha? Akin balay iti daytoy lakay. Nagyut mo din abalay. Saan unay adakkel? Ngam nagmayat ti pan nakaaramid na. Balay tayaw, bakay. Ha? Ay, di nakman rabakin inso. Anya abalay tayo ng ibagbagang. Kay umay. Balay tayo talaga. Magustom ka di maglaan. Launay Ngam, kasano anak kabalay tayo iti kastoy? Dito'y tinanapanan ti daduma aswil daw. Inlimod ko tinaramid ka. Takayat ka sorpresaan. Anyan, jakla impagarup lakay. Ay na, nakasingsingpot ka talaga. Sorry lakay pinagatapan kay di mati. Ha? Impagarup ko no da babaim apangip-ipanam iti daduma asweldo. Ngam saan madgayam? Sorry, no inapapalak idi ni Maritina. Gaputa ka na yun arigaluan nila kay na. Ngam timot gayam babae na abak nang tipaggap-gapuan ti regregalo na kinibakit na. Sorry alakay, no imbagbagak nga imot ka. Bye-bye. Ay, tak. Kaya ngaming kayat ngagnanayon nga gababang tayaw. Di kayak kao. Ada bukod tayo abalay. Iso ngayong karigata nga inyornongan da ito'y bakay.